Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 10:48. Ug karon mga ka-listeners mag-upload ta sa part 3 sa luyo sa kabangis. Nya akong pahibalo nyo daan mga ka-listeners nga daghan tag kulang aning dapita. Daghan tag laktaw, pasensya kay mga ka-listeners no kay wa na gyud ko laing nakit-an nga ubang live streaming. Daghan kayo kulang. Una nga nahurot na gyud akong subay-subay, balik og search. Lambad na kay sa ulo nimo sige tag search niya. Kung saon gyud mo gyud. Una nga may ko pasensya daan mga ka-listeners no nga daghan tag kulang aning dapita. Daghan og nga laktaw. Pero okay raman kay masabtan man gyapon ninyo mga ka-listeners no. Mahinaot na sa pagsabot sa uban sad no katong magsige og kanang reklamo kay kulangan. Mahinaot ko sa inyong pagsabot kay taud-taud man gyud ning dramaha nya wa ta ka kuan ni sa una wa ta ka record aning dramaha kay sa una trabaho pa man ko na okay lugar og record pa. Muna nga pasensya kayo gid no. Nga daghan tag kulang ani kay nagsubay-subay mo ta ani sa mga live streaming niya. Wala gyud lain na ba. Nahurot na. Nahurot na nagsubay mga ka-listeners yam mo gid. Muna nga ako na nag edit. Edit na lang yun para di na ta malanga no. Unya magbasa sa ko sa inyong comment mga ka-listeners no sa mga comment karon. Ang una si Badiday makalingaw bitaw na nga drama ang Father I Am Your Father no. Lingaw kay na. Sige kagkatawa ng dramahan kay palamuot kayo gid. Nya si Rocky Vlog makatawa ko sa drama. Mao gid. Lingaw ka sa Jack Inpoy no Rocky Vlog. Salamat guys sa paminaw. Si Badiday katsada man dayanan nga drama loads action gud. Mao gid no? Si Ludi Mejias mayong gabi idol dyan kaluoy pud taon nimo oy napulaan na jud taon kag binasa sa mga comment dol. Maka lang dol. Maka lang jud kay naa ko usa nga supporter nimo ayaw balaka diha dol kay ngita lang ko paagi nga makabawas ko nimo dol. Kay nalingaw jud sa mga drama nimo busa ngita ko paagi makabawas nimo maong makal. God bless you always dol advance Merry Christmas dol. Napa-shout out ang duha ka higala nako dol sa Jeddah. Nagpaminaw po daw sila si Rosan Pilosopo ug Joji Pilosopo no? Always po na sila always po na sila dol. Nalipay sila. Salamat kaayo. Salamat kayo no. Ludi Mejias no. Sa imong kanang pagpaminaw no ug sa imong mga higala diha sa Jeddah no nga si Rosan Pilosopo ug Joji Pilosopo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Maka lang kita ni. Force! Makal Force! Imyat. Kalma lang kita ni mga ka-listeners no. Labi na sa mga kulangan man ta no. Kalma lang gid. Kailan dyan mo kasuko no nga kulang saon gyud na magbilay na subay mga ka-listeners sa mga live streaming hurot na gyud. Imo gyud na. Muna daghan yung tag kulang ani. O sige lang, maabot ng tas katapusan ani. Lingaw gihapon. Si Randy Castro, ganda ng mga upload mo boss. Shout out idol, Merry Christmas boss. Shout out mo Randy Castro no, Merry Christmas po no, advance kay hapit na gid no. Si Kitty Garcia, wow, may bago na po doon. Paminawang otro ni Ugma kay makatulugan dyan na panigurado. Mao gid. Kabinag maghida-higda ka maminaw. Katulog ka na. Hindi na, matingala na ka, buntag na. Review halag paminaw og makatulog no. Mas maayo maminaw ka kanana kay gibuhat para ma-enjoy ka ba. Mahuman imong trabaho. Okay, nalingaw kag paminaw sa drama no. Salamat kay Kitty Garcia. Si Red TV Gamers, salamat Ludi, way sa pa yan Red TV Gamers no. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Kanya si Animation, salamat idol sa bagong drama. Way sa pa yan Animation, salamat po sa imong
makanunayang pagpaminaw. Si Ma'am Grace Blanca Flor, wow, salamat sir, nahumanan ako ni sir sa una, pero balikon ako ni paminaw sir, salamat. Salamat po nimo Ma'am Grace Blanca Flor, no? Balik ka lang yung paminaw, no, kay medyo di na tantong bitin kay taas naman. Nya, malingaw din mo samtang naamoy gipang buhat-buhat, diba, no? Salamat kayo Ma'am Grace Blanca Flor, no? Nya, si Ma'am Isim, salamat idol, I like this one to kay action, minaw lang ko haamping mo tanan. God bless as always. Salamat kay Ma'am Isim. Ikaw sa mga amping kanunay. Salamat kay sa imong pagka manghitagon mo, no? Sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Si Lingil Habman, hala, thank you kayo, Sir Idol. Salamat po mo, Lingil Habman, no? Sa kanunay pagpaminaw. Napade kay comment, hello, Sir, ayaw katul... Ano eh? Ayaw katulo... Ano katula o naamuha. Muharag ni mo grasya, Sir. Thank you kayo sa mga tao manghihatagon. Okay, no? Salamat kayo sa mga tao nga manghihatagon dito. Ginay labi na Pasko na habit, no? Mga diwa sa Pasko ang paghinatag kayo, no? Salamat kayo sa mga manghihatagon gyud. Ginoo rin magbalo sa inyo kayo mga kalisteners, no? Nya sa mga wala mag-skip ads, no? Sabda po nang hatag mo na ko og mga puntos. Salamat kayo, no? Sa mga wala ga-skip og ads. Bisag minugbo lang ang ads mga kalisteners. Bati na ano. Salamat kayo. Unya karon Pasko maron. Hapit magpasko, pwede na din ako mobalibad tingali ninyo mga kalisteners kung ganahan mo manghatag. Ikaw, kira wala basta importante kini mugbo nga ads. Dako na kay nang tabang mga kalisteners, no? Kay maura man nato ang kuan diri sa YouTube, no? Nga di pud masaya ang kahago natay mga ads na sa ginagmay lang. Kana na kalisteners, kung bati na gina, no? Maka lang kita ni. Medyo katulgo na po sugod mga kalisteners. Pero kung bati gyud ta bisag katugon. Si Red TV Gamers nindot ang ending sa higala o hostisya kung gibuhi sa writer si Cyrus ug ang ilang inahan para ang ending happy family. Anyway, nindot magyapon. Nice job, Lodi. Mao gyud. Usahay kay bitter lagi po ni mga writer usahay. Murag binlan ta og ang mga listeners murag binlan og kaguol. Mao po ilaha ba mga writers ba nga murag dili sa tanang panahon happy ending ba, happy pero naay sakripisyo nga na ba, no? Palahi sad ba og style, no? Samot na ang kang Fermin Collientes Gomez nga mga sinulat nga drama, patay gyud ang bida sa ending. Mo nabantayan ako sa mga drama ni Fermin Collientes Gomez. Nindot na siya mohimo og mga drama nga action. Ang makaguol lang kang ending kay mamatay yung bida. Atong Father Giovanni sa una, patay po ng ending. Atong Basurero ako nga drama, patay po sa ending. Pero hurot tanang kontra. Hurot tanang kontra pero patay sa ending. Igala, igsuon kaaway, tabla sila sa ending, patay po silang duha. Pwerte yun. Nindot kayong drama na magsugod mo pa yun. Pulbati yun ba? Action yun. Ang ending lang, maguol ka kay patay yun. Patay ang mga bida. Bita-bita ang kang Francis Espares kay kuan man. Happy ending man. Nala po isahay nga, murag di niya kuan ang ending nga murag happy, murag butangan sa gamay kuan. Arang-arang na lang kay dili gyud ingon og magmahay ang listeners kay kanang ending nga murag mamatay ang bida mo magmakaguol. Mao na nga hanggang Francis Paris ginhawa Delpin yun bangon yun di gyud patay-patay, no? Di gyud patay-patay ginhawa Delpin yun bangon Delpin ding last, no?
Muna siya nga kang Francis Paris, bisag himatyo na ang bida, bubangon yun, buhi gyapon. Mura bang kardo mga kalisteners sa ang probinsyano, di ba? Yung saon buhi gyapon, murag si Delping ding lasa ba? Murag si Ginhawa Delpin pug style ba nga sa og bira sa makon ka mabuhi gyapon, no? Itaas mo itong intro vlog day unya ang tiwason mga kalisteners ang pagbasa sa inyong comment no, paminawan niyo ang part 3 sa Luyo sa Kabangis. Ang kinabuhi mo karong daw gamit sa lawod. Ang miagi atong nasayran. Nagkasabot sila si Eddie Boy, Naldo ug Anan nga sakon ang baye sa kadunahang insik. Si Eddie Boy ang misaka. Si Naldo ug Anan ang nagbantay sa silong. Milampos gid sila sa daotan nilang tumong ug nadunggaban pa ni Eddie Boy ang insik. Dito sa langob sa tiilan sa pangpang nga bato, nag-inusara si Eddie Boy nga naghuna-huna. Ug nga dili pa makadawat sa nahimo niyang kinabuhi. Mga higala, niyang nang sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa Kabangis. May dunaw nagbabag sa imong atubangan o luyo. Wa ko ganahin ako. Uy, ayong tanan akong gibuhat. Uy, ayo. Wa ko ganahin. No, gusto ko ipagawas na ko. Tagtanan ko kasuko. O, akong lugar. Gusto ko may baho sila nga na suko ko nilang tanan. Gusto ko mahimong kaaway sa tanan. Hindi boy! Noon ka gadong? Palayo mo! Ha? Si Palayo! Noon ka gadong? Nadaot ka dong? Ayaw mo pagduhol na ako! Bisag kinsa ninyo! Palayo! Oh! Uy, biti na ni! Biti na! Dako sa kasilag kasuko. Sa imong minahal buod ka nang magpalayo. Ambot masabtan ba kahit ubos mo walay sama. Hangtod nagpaulipon ka sa drugas tubig mo. Sir, gawahin sa tamalasarte. Panimay sa adunang insik ang gisaka o gisamaran pang biktima. Gidungkab sa usa ka batanong tulisan. Sir, ug adlawan bigyan ako ang nahitabo mga tulis. Tini ang imitabo. Nga kanunay latang mauwahi o kanunay way mahimo. Sir, watay mahimo. Di ito mabasol na. Sa bukiran nga bahin na nahitabo. Ug biswa ato magkauban nga gisayon sa substation dito. Way nahimo, naway. Kita pa kag sa syudad. Dali ko ay maong hitabo. Jota na kwantang dada sa tulisan. Ang problema lang, samda ng insik. Pagdool ko sa tulisan, way di kang istorya. Gidung ka pag ditso ang biktima. Una pa mga ikwarta. O matod pas mga saksi, doon ako nalaing duha kapatanon nga nagpaabot sa silong sabay sa insik kag ituris. Dili kay usa lang tulisan, sir. Daghan sila. O grupo kini sa mga batanon. Mamauli lagi kita sa ato, anan. Atong biya si Diboy. Total, nanapitaw di kwarta. Di lagi mahimo nga ato siyang biyaan, Aldo. Anong diliman, pite? Iyam tagingin lan. Pagdulan ko niya, bising gid siya. Pawa mo. Ay mo padul na ako, bisag kinsa ninyo. Palayo mo. Lain kay kuanan, dali kay kung may ubos. Muot akong dugan kung singkahan ko. Imposible kaayo nga misulti siya anak, Aldo. Oh, imposible ko no. Nakadungog ko. Ako yung gisingkitan.
Usa tanan mo biya ta. Uli ta. Kung muuli ka, ikaw lang. Ha? Ngano ako naman? Di na ako biyaan si Eddie Boy, oy, Naldo. Luoy man siya kot, kung siya nalang usa dinhi. Ngano siya may imong kaluyon? Ako mo'y kaluy. Okay, kita may uyab. Ha? Nabuang ka, Naldo? Bata pa ta, oy. Di ta uyab. Basta, di na ako biyaan si Eddie Boy. Kung muuli ka sa inyo, ikaw lang. Sige ha? Di ka mo ba nagwa? Dadon ko nito ng kwarta. Hastang inyong bahin. Ako na ni. Dad-a, wa ko mahangol, ana, oy. Masagot ka. Ako na yung tanan na tong kwarta? Tanan na tong kinawat? Eddie Boy! Oh. Nasuko ko no ka. Ingon si Naldo. Imo ko naming gihinginlan. Di day ka ganahan namo. Ingon ka, kay di na ta magbuwag. Nagsabot man ta nga grupo na ta. Og ikaw ang among leader ni Naldo. Unya nga nang hinginlan lagi minimo lagi. Ayaw ko niyo biyaian-an. Ha? Ato ni kampo. Kinitilan sa pangpangabato. Ato ning balay. Unya na mo biya din eh. Kung patay na ko. Eddie Boy! Sagad sa mga krimen nga nahitabo. Na sentro sa bukirang bahin sa syudad. Wata mahibaw kung asang napita magpundok ang mga kriminal. Pero nakasiguro ko, bukid ang gihimo nilang tagwanan. Busa bukid ang rumbuhon ta. Muna na to ang persas kabukiran. Ug punan ang mga tigpanid. Kinahanglan nga madumduman na to ang ilang mga tagwanan. Sudlon ang tanang dapit nga gituhuan tang gihimong tagwanan sa mga kriminal ug tulisan. Minaw mo. Panahon na nga mulihok ta. Husto na ta itong pagpahuway. Wala naman sa kwarta. Manuli sa sada. Mas delikado kining atong buhaton karon. Dako nga kompanya kining atong tulison. Usa ka gasoline station. Asa napita mo do? Ligo na ang puwersas kapulisan sa bukid. Murag, naukay sila tungod anang laing grupo nga mga tulisan. Nga niya mutira sa bukid. Mao nga, aron sa paglikay sa mga pulis, adto ta mutira sa syudad. Ha? Sudah tak? Oo! Ligo naman ta! Nagkadaghan na ta! Busa sukdo na to ang atong katakos. Dakong gasoline station sa syudad ang atong tulison. Oh, Eddie Boy, anak. Diin ka gikan. Diyar ako. Wa ko matuglayo. Ay nganong tagsa naman lang kag mupauli. Unsa imong gibuhat sa gawas? Asa man ka magkatulganan? Sa ilang an-an. O di ba ma? Sa ilang Naldo. May mga barkada ka na? Dili na ko sila barkada ma. Mura namig man nagsuon. Dili ka mahimong di ka mo uli. Mabalaka ko di mo, anak. Mabalaka ko. Ma, ang dawat ni mo. Kwarta. Hataga na sa kunin mo kwarta. Di naman sa dini mo, ha? Ay nalang pangutan na ma. Di mo na gustuhan na sa tanan. Kung palit sa imong tambal sa imong ubo. Dugay na ba yan ang ubo ni mo ma? Tambali na. Rumayo ka. Kung gustong sakit ka ma. Eddie Boy.
Eddie Boy! Pagdali! Kadugay ba ni mo? Mura sa kag importante na. Nga dugay maga! Hindi dugay, angal ka? Nga nung may kauban ka? Kinsa ni mga kuyog ni mo, Eddie Boy? Ang tanam ka kinsam eh. Ikaw kinsam ka. Ano malay? Gusto ka magkailan ako? Ayaw. Tabang. Ay sila gilabti. Ako silang barkada. Kuyog sila sa itong lakaw. Usa? Kining mga yamok-mok og dagway? Yay, Mukuyog na sa tumbaton? gubot ni. Di ka musagot! Oh, Huwag ko magsulti ni mo, ha? Yay. Huwag ko magsulti ni mo magdakag laing kauban. Delikado nga itong lakaw. Na. Busa ayaw pagdaog mga waybot! Yay, gubot kinilakawa. Kinira si Naldo ang way buot, oy! Ako butan ko! Huwag ko magkinalagbutan! Akong gusto ka ng hisog! Maldito! Wala? Og dili waybot! Uy. Papawali. Papahawa sila ni boy! Papahawa sila! Ang kinabuhi mo karong daw gaot sa lawod. Sa miagi atong nasayran, gitulis nila ni Mundo ang usa ka gasoline station. Si Mundo ang nikuha sa tanang halin sa gasolinahan. Samtang sila si Eddie Boy, may misud sa tindahan sa mga pagkaon ug mga ilinon. Gahi paghatag ang nagbantay sa tindahan, maong gipusil kini ni Eddie Boy. Niyadong higayuna, alerto na ang kapulisan nga gipanguluhan ni Espioto Raymond Adolfo. Og nagaengkwentro gayud ang duha ka grupo. Nagkabuwag-buwag sila si Mundo nga misuod sa mga kabalayan. Tungod kay wa sila buwagi pagukod sa mga pulis. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Sa kabangis. Mundo, asam tadi. Wata nungit pagukul sa mga pulis. Walang guwate ka tangguan ni Kapitan Bro. Di na magbalakaw pa! Bahala na! Musukol na taman sa ginawa! Mundo, tama, may kinasugat sa taglay mga pulis. Litse! Ampo na lang! Para mo gigiyasan pa! Ihulog ang inyong mga armas! Kung ipataas ang iyong mga kamot! Pagdali! Ba! Litsi kang pulisa ka! Musukol na! Di na magbalakaw! Musukol na kutob sa itong mahimo! Gusto na! Wapo na ko! Di ako musok ninyo! Alam mo ang ka dito! Di na kita mo ampo! Animal! Naigo si Tito! Litsi na lepa! Sir, naikaw mo sa! Kamu na bahala niya. Buklon ko kitang nakikiyas. Yes, sir! Hawa mo! Pulaplin! Pamusilo ta mo kapilon! Tabangin ko ninyo! Babagin yung mga pulis kami gukod na mo! Aron dali na mo pamatyon ta mo kulot! Babagin yung mga pulis! O taguay ko ninyo! Buhay ka pa di! Di na ko musok. Ayaw na ko yung iwasin siya. Dali! Sakit din sa siya. Hay na tulisan! Dili siya pingon! wami labot ini taon, sir, ha? Wami labot, sir! Tuganay ko ninyo! Hay na akong gigukod! Dito na pita sila, eh! Mitago siya ng bahay diha! Nagsulti ka sinod! Oo! Di ko mamakak, sir! May na mapuo ng mga dautan! Naa siya ng napita, sir! Oh! Litse! Itugan! Mitudlo ang tiguanan ng akong gitaguan. Klaro kay mitugan siya sa mga pulis. Oh! Uy! Mauk ka ng pulis, ah! Dili may tabok masayop ko.
Nagkaila ko ng pulisa. Si Adolfo na. Siya gina. Ang higpit kong kaaway. Ni Asya paingon din eh. Mutago ko mayo. Di ko magpakita niya. Siya. Kinapay doon yung tetso kini. Ako kitakuan. Kuanggol ni pulisa. Kuanggol. Dini mahimo. Patay kong magsigi kong hupo ini. Mubalhin ko. Huwag ka rin kagyasan pa! Bisa-gasa ka pa! Buang kang pulisa ka! Di ka gini mo, Apo, Gusto ka gini mamatay. Gusto matuman ang gusto mo. Tanaw tag-kinsi taas na itong kinabuhi. Ayaw! Ayaw taon, pulis! Ayaw taon! Kinsa yung kauban eh. Tulo, Rami, sir, tulo. Ayaw taon, may kunsaa, sir. Ayaw, may kunsaa. Dili man may masukol. Ayaw ta mi sa. Kinsa mo? O ganong niya mo din. Amo ning bahay, sir. Nahadlok mi. Kaya doon na nagpinusila imong nanago mi. Nahadlok in town mi, sir, pulis. Ayaw mi gansa, sir. Di man may dautan. Hay ang inyong ginikanan. Nanagan sila, sir, kinahadlok man. Ilaming kibiyaan, nagkabuang taon mi kay nagpinusilay man. Ay, may kunsa, sir, maluoy taon mo. Ibi bangon sa mga pulis mi. Kung katong among gigukod. Nga tulisan ka to. Ha? Mga tulisan na ito sila. Ay, salamat, sir. Salamat, mga sir. Manang. Pulis na sila. Luwas na ta, manang. Imo nang maguwang. Imo nang manang. Oo, ako taning manang. At tanawa, O, tanawa. Tanawa, manang. Hagka na ko, ha? Ay, Naldo! Mangag, mangga! Pinangga, matika. Nalipay ko mga pulis na ining miabot, manang. Basta na ba, Naldo? Manang. Uy! Kanong sa inyo nga kauban. Kanong wa man na magtigog. Sige mo nag-suksok sa suok. Amo man ang manghod, sir. Nahadlok tayo nagmaayo sa buto-buto. Tanawa, nagkurog miluklok sa suok. Sige. Ay mo kandok. Daghan mo yung mga pulis din eh. Ay, anong paingon ang matulisan? Nagkakita mo mo? Ala, buto-buto na dyan. Dito debita paingon ng mga tulisan, sir. Pero yung nagbuto-buto, mauron. Alright, mga kauban. Dito na kita. Mana, safety na ta. Wanay kulba. Anay, nagpam ka. Imo kong gihagkan. Doon pagit sa kong labil, ha? Mga pulis man to sila. Para magtuos na maguwang tika, mangyagan tika, unsa. Bastos yun ka, ha? Bastos ka! Niyan taon tas gubat-gubat, day. Ayaw pa magno, day. Ay! Saan man akong nabdan? Sapa naman eh. Lawang naman sa paa. Delikado maghukuli nila. Ate ko pikas. Kanay kadaganan ba? Oh! Nagsunod kagihapon ako. Katagin. Ampok na malinaw kung gusto ka pang mabuhi. Oh! Usbon ko katapusang higayon ang akong ihatag nimo. Ampok na malinaw! Magsabot ah. Ikaw ramang yung usa. Ni anak ko ang kwarta. Niya. Ako yung last kwarta nga among tinulisan. Ako ni hatag nimo. Paikyasan lang ko, Adolfo. Kaya ka na to. Ano? Anong nakailakas kong apelido? Ilado ka lang kayo, Adolfo. Pero may gumakakita nimo sa mga newspaper o sa TV. Sikat kitang pagkapulis mo eh. Idol kita ka, Adolfo. Time pa. Huwag na kamayo na sa kunin. Di mahitabong malimot ko nimo. Namayungan ko ang mga Ako, sikat masan ko. Ikaw ilalog na pulis. Pero ako, sikat sa kong tulisan.
Buksis mo kilid. Ay, Goku. Naligid pag ko din sa sapa. Wala. Impas na sa mundo ini. Mauna kita kaning akong kamatayon. Babay. Babay na lang, Minda. Ayaw kong mulutan. Sakit. Sakit kaya ko sa mana. Tiwasan ko nimo. Hatagal mga ko nimo higayon nga mabuhi. Unya tiwasan gid ko nimo. Ayaw. Maluoy ka na ako. Ayaw. Ang kinabuhi mo karong daw gahon sa lawa. Ang miyagi atong nasayran, dito sa tailan sa pangpang nga bato, daw dili makadawat si Eddie Boy nga nakahimo ni siya og daghang saha, ug iya pang nakauban ang iyang mga higala nga sila si Naldo ug An-an. Samtang si Raymond Adolfo nga na-promote na pagka SPO2, mas determinado na nga limpyuhan ang syudad. Pinaagi sa pagputol sa mga kriminal aron gahatagan ng hustisya ang paghahanaw ni Rafraf nga ilang anak. Apan sa samang higayuna, ang grupo sa mga tulisan milihok na usab ug kuyog ni mundo si Eddie Boy kun Rafraf. Lakip na si An-an ug Naldo. Ilang gitulis ang usa ka gasoline station sa syudad. Ug karon mga higala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Bunga sa pagluin. Kung di mo mutabang na mo, musamot nga harian sa mga dautan kining inyo dapit. Ug di kay kamo lang ang mamahimong makaluluoy. Kung dili lakip na ang inyong mga anak, ang inyong umabot nga mga apo, magdako sila nga mahimong sagbot sa katilingban. Kung dili mahimong nga madakpan ang mga dautan nga niya magpundok na ninyo dapit. Musa tugaan na mo. Tugaan mo hain magtago karon si Mundo Escobar ug ang iyang anak nga si Eddie Boy. Ayaw lagi mo kadlok. Kami ang manalipod ninyo kung hasiyon mo sa grupo ni Mundo Escobar. Dili na mo biyaan kining inyong dapit. Kung di pa sila madakpan. Busa kung kinsa man ninyo ang nagtago samahan o anak, tugaan na lang. Itugyan sila na mo. Aron dili mo maapil sa kaso ngay pasaga kanila. Nadakpa na mo ang iyang mga kauban. Kung doon na pa may nahibilin siyang grupo, gamay na lang kayo. Busa ayaw mo kadlok. Tabangi mi nga madakpan sila. Ug kami na'y bahala ninyo. Ipaniguro na mo nga luwas ka mo. Nakaila ko anang Eddie Boy. Oh, Nakaila ko, sir. Nakaila ko. Barkada siya sa akong apo. Ug iya gidagit ang akong apo nga si Naldo. unsa? Oh, ay. Kaila kay kuan ang mundo, sir. Ilado na kay na dinis amo kay tulisan man ang dako. Oh, Si Minda ang asawa ana niya. O kana si Eddie Boy ilan ang anak. Og barkada na sa akong apo nga si Naldo. Ako nang gili kay si Naldo anang Eddie Boy kay tulisan ko ng amahan anak gud. Matakdan unya ang akong apo. ugahin karon imong apo. Si Naldo, ako laging gipalayo. Ako naman ganing paubanan sa iyang ginikanan dito sa siyudad. Gipauban to na ako dito. Pero nibalik yun din sa amo. O karon wala. Wala yun mo uli ang akong apo. Oh. Wala mo pa uli. O nagtuo ko nga kauban na siya karon atong Eddie Boy. Tabangi ko ninyo, sir. Ibalik ninyo ang akong apo. Dili ko musugot nga makigsuod si atong Eddie Boy. Katos Naldo, di ko musuod atong Eddie Boy kay tingalig mahimos atong tulisan. Posible nga kanang Naldo nga imong apo. Mao ang laing batanon nga kauban sa ginganlan og Gidiboy. Nga mitulis sa Minimart. Unsa? Uy, ang akong apo tulisan na.
Ay, pagtarong pulisa ka ha. Tamparusun na karon. Dili tulisan akong apo ay. Naibaw kung dili ko musugot nga mukuyog siya atong Idiboy. Hala, tana. Prisuhan ninyo katong Idiboy, sir. Tuon na. Tana. Asa? Sa ilang bay, kay nakadugdum ako sa bay ni Mundo. Ha? Oh, wa na sila sa ilanang. Dito na mi. Pero ilanang gibiyaan ang ilang bay. Ha? Hala! Sinang yung gibuhat anan? Ediboy, ano ba nang imong gibuhat? Hala! Unsa nang isuwat mo sa pangpang nga bato? Ato man na mangangan! Hala! Tanawa nan! Basahan niyang isuwat sa bato, tanawa! An-an! Naldo! Idiboy! Atong mangangan! Ediboy, nagdugo lagi imong kamot tungod sa pagpangusugan ng putaw. Nga imong gibadli sa pangpangabato. Hala, nagdugo! Ediboy, ganun imo man ang isuwat ang atong mga ngana ng pangpang. Tuman-dumanan. Ha? Jumanan! Aron magkayo ng dumay ta. Ang kunti na ta makauban. Ediboy! Di ko malimot niyo, An-an. Naldo, bisan ka doon sa isipon ta mong barkada. Barkada. Sige, gani ka pangasaba na ako. Bukbukon tanong ka. Mas kaliwa. Agay! Imom ko kung kikakos. Hindi, boy! Barkada ta. Di ta kontra. Ikaw, manggod. Imo kong unag kasuko. Ibaw kong maldito. Ibaw kang maldito ko. Kung maldito ka, maldito sad ko. Kung isog ka sa inyo, isog ko sa amo, dong. Pasailuan ako, Naldo. Pasailuan sa ako, dong. Happy ko may nayak. Kung wapa ko kapugong, tigbak na karon. Pasailuan ako, dong. Minda, Mundo. loya gihapon ko. Murag, dili naman tingali ko. Mulag si kong balik inigiyati. Ang imong samad, agis pinusilan. Walay dugo. Pero lagom kaayo ang kasamad. Unya, unsa may tanaw ni mo. Kuyaw ko na makagrinan ni Mundo. Niyati na, agay, mamatay man ka ako ini, Minda. Mabiyuda man ka dili oras ini. Ma, Ede, boy. Mustas Papa Mundo, ma. Delikado iyang samad sa kong tanaw, Ede, boy. Kundi ni matambal na doktor. Kuyaw ko na makagrinan ni. Ili boy, dili mahimo, ha? Patambali ko, ha? Siya patambalan og doktor, Ede, boy. Di may mo, ma. Kuya ko mga to, tas lungsod. Siguro kung doon na yung mga polis nga nag-atang namo ito. Ede, boy. Unya, ako dong, agay, unsaon naman lang ko. Mamatay ko ining akong samad. Dili ko matambalan, ini boy. Ang atong mga lakaw. Unsaon naman lang. Ako'y mapadayon pa. Ako'y malimaos sa pulis ka nagpusil ni mo. Ede, boy. Magkatakbo rami pa. Ipanimaos ti ka. Ede, boy. Katong pulis ka nagpusil mo pa. Pagitaon ko to siya. Ako'y manimaos niya. Ede, boy. Kung saan ba ginaynahin mo ni mo karon anak? Kanong maingon mag-andakpon ka na sa mga pulis? Kung saan ba imong kinabuhi karon, Ede, boy, ha? Ma, dakpuno na mismo mga pulis.
Pareha mi ni Papa. Pero hindi ko padakop nila, ma. Kung masugatan ako sila, musukol ko hantong mamatay. Kinuho ko. Karong naingon man ka ini, anak. Naibaw ka dili ko masugot ka mo na mahimo ni mong kinabuhi. Hindi ko gusto magtubok ang usa ka na utan. Ma, wa magpumahimong dautan. O sa day tawag, ana, ha? Ikaw na nag-ingo nga nagpunon ka na sa mga pulis. Ginukod ka na sa balaod. Sa hato pa, nautan ka na. Hindi ko dautan, ma. Makasasa lang ko. Boy. Daghan kay kong nahimo. Sa pila ka buwan nga na-promote ko, daghan ko dadapan. Ug daghan ang dugo sa mga dautan nga akong nabakas. Di pa nimo. Daghan pa. Ug kay buhi pa ko, dili ko mahunong sa pagkukumpila. Ang mahibaw kang hangtod sa kong kamatayon, ang akong kagol sa imong pagkahanaw, anak. Alam ni mo, Rap. Akong kipakita sa mga tao nga nagdawat ko na ang hitabo ni mo. Ngatili ka para namo ni mama ni mo. Pero ang tinuod, hangtod sa hangtod, pili kong matawat gawa ka na, anak. Walang ko'y kasultihan. Di ko makasulti sa mong inahan tungkol kay ako mismo nga naghangyo niya. Nga dawaton na mo gawa ka na. Huwag ang akong mga kaubang pulis. Isang ko makasulti nila. Hindi ko gusto nga magtuo sila nga panimaos ang akong tubong. Maong nigukod kong maayo anong mga tulisan. Pero sa pagkatilood, mau ka na ang akong tumong. Bisan ka sa dili ko berdawat ang naitabo ni mo. Panimaslan ko ang mga tao nga kaingon nga nahimong huang karon ang among kinabuhi. Ug hapit na. Samtang buhi pa ko. Di ko hunungan ang pagpulbos nila. Mahal ko kayo ikaw, anak. Kimingaw na kayo ko ni mo. Raymond, nagbansiwag na sa nang imungan sa mga balita. Ang tanang istasyon sa radyo at television midayik ni mo. Ipasadi mong tungod kay nakapuhag na sa muglaing grupo sa mga tulisan. Oh. Nagkalam ka kasikat karon, Raymond. Pero nakadakusap ang gipati kong kapalaka. Misamot ka na kailado nga to sa mga tao nga ginukot sa balaod. Raymond, nga nang ingon na ng imong itsura, murag masulupon ka. Oh, nalipay ko. Way pulis nga dili malipay kung pasidunggan ka. Pero dako kay kukuha nga sa. Unsay kuwang? Ang gusto ko nga madakpan sa labing madali, kang gingalan og Mundo Escobar. Kang iyang anak, kang gingalan og Eddie Boy. Ang mga leader mo'y gusto kong dakpon na sa. Kung dili ko dakpon, pat yun. Idi boy! Idi boy! Oh, Idi boy! Naldo, say balita. Muli ang ko sa amo. Kay gimingaw kong lula o gamay. Pero may balik ko sa aki. Kita kong tiga mga pulis ato. Mo ba? Tinuod yun eh. Di tamo kumpiyansa ha. Dagan mga pulis ito sa atong dapit. Huwag kang inyong bahay ba? Diyan to din sa mga pulis. Naibawon sila nga sa Mundo. Muy leader sa atong grupo. Ugasta ka na ilana ka. Nagpangutan ako na ng mga pulis. Nagpangutan na sa ngan nga. Di boy! Sikata mga, sikata. Sikat na sagka. Mingon ko ng mga pulis nga ikaw ko ng leader sa mga bata ng tulisan. Wakay ayo, Di boy! Wakay ayo! Wakay ayo! Di man ikaw may angay i-leader.
Ako man! Ako may marunong na tuntulo. Oh, Oo. Kaya, suma, katong gigugunta sa mga pulis. Kung wa pa ko, kung di pa ko marunong, waan na. Dakpa na ta. Pero pag doon sa mga pulis na to, nagdamadama man ko. Ang gain na mga pulis na managsuon ta. Gag ka na kung may an gani. Motong may to mga pulis na managsuon kita. Kung wa pa na ko bata, waan na. Sikop na ta. Ako mo'y angayan may mong leader na to. Mahim ko mo plano, ikaw, mahim lang kagkasuko. Inikik ako. sige. Ikaw ang leader. Ha? Ikaw nga mong itudlong leader sa itong grupo. Ha? Tinood ka, Dong? Ako na leader, Dong? Ay, salamat! Kanang pulis nga si Adolfo. Maunay higpit ang kaaway. Adolfo? Mauna. Kana si Adolfo. Ang puguso kayong migukod na to. Maunay nagpusil na ako. Ug mausanay nagpatay sa imong uyuan. Ha? Kinsang uyuan na? Imong uyuan. Akong igsuon. Si tiyo ni mo Barok. Nadakpan anang pulis nga si Adolfo si Barok. Iyang gipatay. Iyang gipatuo nga mi ambak. Pero ang tinuod, iya kining gihagbong sa taas nga building. Unsa? Maong sangko sa langit. Sangko sa impyerno ang akong pagdumot anang pulisa. Paundo. Tumti ka ng pulisa, Idiboy. Kasi lagi siya. Kung ato nang makuha, kitang duha ang malimaus niya. Patyuntas makadaghan, Idiboy. Usba ang dagan sa imong kinabuhi, Idiboy. Kung gusto ka pag mabuhi ko, ayaw ko hatagin kaguol. Ayaw ipadayon pagsunod ang tunob sa imong amahan. Di na ko makasibog, ma. O ganong dili man. Ni ako. Ako'y tinuod ka nagmahal ni mo. Busa ako ang sundon mo. Kung gusto ka, atong biyaan si Mundo. Magpalayo ta niya. Mulikay ta niya. Ikaw ang importante. Gadili ka mahimog. Higpit ka na utan. Maminda. May panahon pa, anak. Gusto kong musubay ka sa tarong nga daan. Aron magmalinaw ng akong kalag kung mamatay na ko. Ma. Naibaw kong dili ko magdugay. Mahimog ugma o sa sunod adlaw. Mamatay na ko. Dili, ma. Dili ka mamatay. Musamot na mamatay kong sayo nga maghuna-huna ni mo. Uy, mamatay ninyong duha, ma. Bisag si Papa. Di mahimo mamatay si Papa. Pinanggata mo, ma. Usa, uy, mawa ninyo. Si Papa Mundo, isang di ko niya pinangga, pero pinangga na ko siya. Di ta magbuwag, ma. Di na tubiyan si Papa Mundo. Isagod sa'y may tabo. Pagkamat ko nakugbuot, ma, kamo nang duha ang akong ikauban. Usa, gusto kong ikauban tabo ang kung tunay usa nga mawa ninyo, ma. Musamot nga madautan ko. Ito po.
Ijiboy, Liberto, ay kadlok. Huwag nakakita na ko. kanong bayani ka ba sa paya? Ni ay mga pulis at dapit. Tingali magkitaan ka. Kung may pao sila nga, sakop ko ni Mundo. Huwag na ibaw, Noy. Nag-amping ko. Karaog balik. Karaog, laylo na siya karoon. Nadagpan at tumagkauban. Kung na pa'y namatay. Tibuok niya po ng grupo, Noy. Di mahimo bumungkag ang atong grupo. Bungkag na ta. Wala si Mundo. Buhi pa siya. Ug di mahimo bumungkago ng grupo. Patyon ang mutiliwag. Maunay sabot ninyo, di ba? Ijiboy. Ang kinabuhi mo karong dawga. Ang miagi atong nasayran. Napatay ni Eddie Boy ang ilang sakop nga gustong mubiya sa grupo. Og nakasiguro ang mga pulis nga buhi pagyud si Mundo. Misulti si Eddie Boy kang an-an sa iyang gibuhat. Og nakalitan sila kay nakadungog man di ay si Minda. Giamaaman siya ni Eddie Boy. Og napugos sa pagsulti si Eddie Boy nga dili tinuod ang nadungog sa giila niyang inahan. Apan miduol si Mundo og way papanagana nga misulti nga tinuod nga kriminal og pinangita na sa balaod si Eddie Boy. Og karon mga higala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Bunga sa kabangin. Wa ka na mahimo paminda. Sa musugot kag sa dili. Dautan na si Eddie Boy. Mundo, Noy Mundo, nag-uol ba yan na sinang Minda? Ayaw na guul-guul diha. Wa ka na'y mahimo. Maulit trabaho sa imong anak. Ang pagkatulisan. ikaw ang nakaingon ni Mundo. Imong gitudluan si Eddie Boy nga maparehas nimo. Magpasalamat ka. Nga ako siyang gitudluan. Unsaon sa pagpangwarta. Kay wa siya'y grado. Kung wa pa nako siya tudlo makakwarta ka na. Makahatag ka na para palit sa imong mga tambal. Wa ko magkinahanglan ng mga kwarta, ha? Dili ko maayo ng kwarta nga gikan sa dinautan. Saba niya, uy! Kauibya ni mo. Minda, kwarta ang importante karong panahon na. Ug kinahanglang si Eddie Boy ang mupuli nako. Aron makabaho siya sa akong pagbuhi ninyo. Mauni makamatay na ko, Mundo. Kaning gibuhat ni Eddie Boy. Mao'y makatiwas na ako. Kinahanglang maning kamot siya. Kay dili pa ko makahimo. Litse! Mundo. Agay. Dili pa mahimo sa kong lawas. Dalawa o. Namoy-poy pa kong lawas, Minda. Puy-puy pang akong kamot. Dili na gani ko hapit makadaog. Mugunit og armas, litse! Eddie Boy. Eddie Boy. Bisan unsaon pa ni mo klimot. Pero may pao gina sa tinuod si mama ni mo. May mong karon matago ni mo kung unsa ka. Pero muapot kit ang ikayon nga may pao na siya. Pero anan, di ba ko gusto may baho siya karon? Doon na pa gibati si mama. Eddie Boy. Di ko gusto magkula kong inahan. Pinangkan ko sa mama, anan. Gusto na ko siyang tambalan sa doktor. Ha? Unsa man nimo pagda sa doktor nga naa may mga pulis nga nangita nato? Wa man gani nimo madaog doktor si papa nimo Mundo. Mao na ilisod. Di sa kamay mong mulugsong sa patag, Eddie Boy. Kay nailhan naman ko.
Mao nang di pa ko gustong mahibaw si mama sa akong gibuhat. Aro, di mo samot ang iyang sakit, anan. Naipaw na siya. Isutihan siya ni Noy Mundo nga tulisan na ka. Unsa? Nakadungog ko pagsulti ni Noy Mundo nga tulisan ka na. O ikaw ang mupuli niya, kay di pa siya makahimo. Aron ko nung makabayad kas iyang pagbuhi ninyo ni mama ni mo. Ready na, Mady Boy, ready na. Ako nang gisminarog mayong ako mga sakop. Busa pangandam na mo. Manglihog na ta. Manulis na ta. Di pa ta mo liho karon. Oh! Hindi di mo lihog. Ako siyang gisminarog mayo. Nga di na ta mo lihog. Ako nang timanon si Mama Minda, Naldo. Ha? Init pa sa kita sa mga pulis. Kung mulihok ta, kuya ko, kasugat ta to sila. Ngani ikaw may magbuot, ako may leader. Madlok man ta. Naam tayo mga armas. O ready namang mga tao. Naldo, di pala kita mulihok. Magpalinaw-linaw lang muna ta. Importante nga wata mabungkag. Bisag daghan ng nawa na to, ugwa si Papa. Pero naghihapon ang grupo. Ngani ikaw lagi mabuot nga ako may leader ini. Klaro ako pagka-leader ini. Ako ang leader itong grupo. Unya nga hindi man ko ninyo paminahon, pite. Ingay kay mamagbuot ini boy, pite, ha? Basta di pa ta mulihok, Naldo. Kinala mo pahimutang na itong tanan. Kita mo dali-dali. Aruay bulabog. Mangandang tadaan. Planuhon na to ang tanan na itong buhaton. Di ba mo? Oh, Muliyok ta karon. Manulis ta. Ako ng pagbuot. Naldo! Mino ma? Mino. Ako'y magbuot. Ako may leader. Manulis ta karon. Lasa mo, Naldo, eh. Panulis to kay mo, Naldo. Ang sato, Clintoy? Ang sato? Ha? Panulis to kay mo dito. Yay. Papanulisan ko ni mo ako. Ako rin papanulisan ni mo, Clintoy. Ha? Mukuyog ni mga mga kauban, Naldo, oy. Hindi ako kukuyugan nga. Ako may leader, pite. Wa man kay angay-ngay mo ang leader. Mo. Ang sato, anan? Di man kaangayan, kay mura magkagoy buot usahay. Klaro na may buot. Ngiga sa di mo manulti, oy, anan, oy. Pite mo ka. Pite! Mulag, lagot ang nisultihan ninyo. Leader ko, di ko nyo tumanon. Ha? Basta, isa ta mulihok sa pagkakaroon. Like, nilara kita rin ko, anan. Pabuton tong lagsik sa babang mundo. Malasarte, siya balita. Sir, ang team ni Sir Buntuyan, nakadako pa nga po, sir. Nakasakmit og daghang siyabo. Mo ba? Ang atong grupo, sir, nagmingaw. Pati aksyon. Kay Mikal Bakro mga tulisan. At tayo giti-giti mo na po sila, sir. Si Mundo Escobar. Buhay pa siya, Malasarte. Ha? Unyar kumutuwag ang patay na siya. Kung makita ko mismo ang patay niyang lawas. Ug madakpan ko ang iyang anak. Eddie Boy? Oh, kung tinuod man nga patay na katong Mundo Escobar. Pero nagtuo ko, narakupang buhi ang iyang anak. Nagkingalan og Giniboy. Raymond? Bata pang iyang anak. Pero daghan na siyang nahimungsa sa banaod. Ug kung bangis katong mundo, nakasiguro ko nga mas bangis pa katong iyang anak. Pero saan ni ba siya pagdakop? Batanon pa man ka siya? Dakpon siya. I-rehab kung madapa. Pero kung dili na, mahimong dili na siya paabuton o prisuhan. Unsay buot mong ipasabot, Raymond? Nga dili siya makaabot sa prisuhan. Nga no? Nagplano kang patyon ka ng Eddie Boy? Raymond, naibaw kong nasuko kapag ayaw na ng klasya sa mga tao. Pero ayaw kalimot, pulis ka. Bisag unsay ka kasuko, obligasyon mo ang pagsubay sa balaod. Ug angay mong ibutang si mong utok. Ang tanang daan nga gisubay sa mga bata, depende ka na sa pag-agak sa ginikanan. Oh,
Kunahin mong dautan ka ng gingalag, Ediboy. Kana tungod kay dautan ang gitudlo kaniya siyang ginikanan. Adelsa, O kung buot hunaon, angay siyang kaluyon. Kay batanon pa siya, pero gubaan na ang iyang ugma. Og iya pang ginikanan ang miunay pagupa ni ini. dugo sila sa mga tulisan. Way tao nga gimugso, nga usa ka dautan, Raymond. Ang pagkahimong dautan sa tao, kana nagbase sa daan nga gisubay niya. Kana kanahimo siyang dautan, nahimo siyang tulisan, kana kay gituluan siya siyang ginikanan nga manulis, nga magpakadautan. Abi nimo, matagis ko mo anang batanong tulisan nga imong giingon. Mure kumuto na nga akong kasing-kasing, Raymond. Muhot nga akong tukahan nga maminaw nimo. Adelsa, Makapangutan ako. Kung nga nung dunay mga kinikanan nga ingon anak. Nga nung ilang kiusikan ang kinabuhi sa ilang anak. Nga unta, kada ko nilang pabor nga naas sila'y anak. Adelsa, Buinas kay sila dili ba? Dunay mga ginikanan nga nangandoy anak. Dunay mga ginikanan nga nagluhod-luhod sa mga santos. Magbalik-balik sa simbahan. Kaya nag-ampo nga hatagan silang anak. Pero pakya sila. Wa hatagi. Dunay mga tao nga nakaangkon og mga anak. Nga dunay mga diferensya. Mga retarded nga anak. Pero ilang kimahal. Ilang kiatiban. Ano nagpakita sa mga tao nga sangko sa langit ang ilang kalipay. Nga gihatagan sila sa Ginoo ug anak. oh, Ug labaw sa tanan, doon ay mga tao nga sama nato. Dawi kamatay ang kaguol nga gipati. Tungod kay gikuha anong anak. Adelsa, Si Rap-Rap. Gikuha sa mga tao si Rap-Rap. Ug nahibaw ko nga hangtod ikaw. Hangtod ka rin naghandom pa sa atong anak. gikalimtan ko lang ito. Na makaka. Adelsa, Nahibaw ko, parehas na Raymond. Muingon kang imo nang gidawat ang nahitabo. Imo nang gikalimtan ang tanan. Pero nahibaw ko. Kanang kasuko nga imong gipati sa mga tulisan. Kanang gusto ka na lang mapatay sa mga ginukod sa balaod. Kana tungod kay nag-alintabo ang imong kasuko nila. Kaya ang tudron, wa ka ba makadawat sa nahitabo? Dili ba, Raymond? Parehas na ako. Gimingaw ka na kaayo ni Rap-Rap nga atong anak. Ug bisan sa kadugay na. Pero nangandoy ka pang makita siya pag-usab, dili ba? Sulti ko. Ang kinabuhi mo karong dawga. Ang miyagi atong nasayran. Didto sa lasang, malipayong nagsulti sila si Anan ug Ediboy. Apan kalit nga miabot si Naldo ug nagbalita nga namatay ang apuhan ni Anan nga si Lulu Bidong. Nagkasabot ang grupo nga ilang kuyugan si Anan pag-adto sa haya. Ug nagkatakatag ang grupo ni Ediboy nga nagbantay sa palibot. Samtang si Anan, way ko kahadlok na mipakita sa mga tao. Ug mihilak sa atubangan sa lungon sa iyang Lulu Bidong. Ug karon mga higala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Imong atubangan ug luyo. Lolo Bidong! Hello! Ganong namatay manggalo! Ganong wamang ko ni mo paabuta! Nagplano man ang dakong kuha ang daka kaya tukuran na kagbay! Pero ganang namatay naman noong galo! Lolo Bidong!
Naldo. Dili ka ni delikado, dong. Tanawa, klaro kayo na okay ang atong mga silingan nakakitang an-an nga misa ka silang bay. Tanawa ang mga tao sa ubos tagkas kay liog. Nagsiglang taas-taas, klaro kayo nanlibak sila. Mga libakera! Uy, sikit mo ka. Naunsa ka. Nakalitan dada ko da. Maglagot ko ng mga tao libakera. Muinit kong Ay, napagsinggit. Di may mong may bawang mga tao nga ata. Nagtago rata din eh. Yan na, sige, tanaw ni Anan. Kalitan na sila. Karoon pa sila makitagbalik ni Anan. Mo lagi. Mo bitang ningon kong, di ba delikado? Delikado lagi. Pero magampi ka. Tingnan doon na yung kasultis mga polis. Kanya ka din eh. Sige lang, tagupo-hupo din eh. Kung hapon na, manawag si Anan. Hangtod hapon, tas sige hupo-hupo din eh. Kasagutan. Natural. Di na ito mahimong biyaan sa Anan. Kapuya, no? Basta di ito mabiya din eh. Hangtod ng manaog sa Anan. O, dili kayang bayar ay ato patayan. Ang lihok sa mga taong maabot. O ang mga taong mulakaw. Panlidaan nato na ito. Okay. Kung di ka sige lihok niya, lihok ikaw eh. Pero di ka bantay mga tao din eh. Sige na, ano yung nagbalik sa mga pisto? Sige. Ano ikaw? Anira ko din eh. Ay, anila sa ko. Kitang duwa din eh. Di na mo. Di ba yung maayong magsigit ang istorya dito? Ang balipat ka sa itong mga pagbantay o magsigit ang yaw-yaw din eh. Palig ko sa mga pisto. Sige. Di man niya, ayaw magsigit istorya. Focus sa atensyon sa palibot. Magbantay mo pirmi na daw. Di boy. Ikaw na. Sige. Tepa. Ngano naman sad? Ngani ako may sigmandar na ako, ako may leader. Ako naman kang tao. Kunya na ta magsulti asa ng imong pagka-leader na daw. Leader lagi ka. Sige na, lakaw na leader. Apil ka sa kumpaning kamot, Lolo Bidong. Kay ikaw may tinuod akong ginikanan. Si Papa o si Mama, huwag pagpakabana na ako. Huwag na gani ko may bakod buhay o patay na ba sila. Ikaw ra may nag-alima na ako, Lo. Apil ka sa akong plano. Bisag dili tapit magkita pero ikaw ang akong ipahinong dahil sa akong paningkamot, Lo. Kaya nagplano ko nga kung daghan ako kwarta, tukuran sa kagtindot kabay. Mupalayo ta din ni sa ato o katatapuyo sa dapit kagipuyan sa mga dato. Nagsikop kong daghang kwarta para ni Mulo. Pero sao naman eh, wa naman ka. Patay naman ni noon ka. Biyaan naman noon ko ni mo, Lolo Bidong. Diba? Ikaw man itong apo ni Bidong nga iyang gibuhi o kanunay niyang iyato sa eskwelahan. Ikaw lagi. Tiyaw mo na. Katapusan ako pagkakita ni mo, bata ka pa. Pero karon, daga ka na. Nasa ato pa, pila katuig ni mo gibiyaan ang imong apuhan. Pila katuig siyang nag-uol o naghilang nga naghandog mo. Grabe ang iyang kag-uol ni Jay. Sige siyang hangyo na mo nga magpatabang siyang pagitan ni mo. Kaya basig daon siya na ka. Kaya imo ko na mag-eskwela. Tingalig dilion niya noon ko magkahuman o kurso. Kaya nangandoy yun si Bidong nga mahimo kang maestra. Sige siyang hinak kinahapon. Ana siya sa iyong tukaran. Sige lantaw. Kaya masig mo abot ka. Masig mo pauli ka. Magsiging sangpit siya mo pangalan. Mauna iyang namatyan. Ang iyang kaguol nga imo siyang gibiyaan. Kung karoon nga niya ka na, wala. Uwahi na. Kaya wala si Badong. Wala si Bidong. Nana sa lungon. Lola, paselo ako. Naningkamot ko pagkatigam kong dagang kwarta. Aron din na ta maglisod, Lo. Pero ako mo biya ni mo. O dili mahitabo nga ako kambiyaan. Pinangga kay tika. Lo, Bidong. Hala. Nagkagubot si Gawas. Nga lupa doon.
Ay, boy, iko! Boy, iko! Ayaw mo pugong-pugong dyan, be! Boy, lagi ko! Uy, gihayas bindo. Ay. Ay, pagitag samok. Si Anan ang akong tuyo. Kinahanglang sultihan ko niya kung hain karon. Aron karon din si Naldo, hain niya tabanas Naldo. Usa, gitaban. Nagtaban gyud ang duha. Kay nagdungan man nagkawa din sa aton dapit. Gitaban na nga an si Naldo. Ngano si Naldo may tabanong anan nga lalaki man ang imo. Oy, lahi ng panahon ron. Babae nang manabag laki. Nanaon sa man. Busa, yak-an akong naong ng anang anan. Kung dili na ibalik ang akong apong si Naldo. Ay, lagi. Oy, Anan! Nagihaya. Oy, kanaog ya! Nagihaya, oy. Ibalik kayo! Ibalik na ako si Naldo nga akong apo! Oy. Kanaog, Anan! Ay! Kanaog, Anan! Kanaog! May bali-balian ti kagay! Gunday na ay gihaya taon pagpatog respetos minatay gunday. Ay, hilom di ay! Ganong mo respeto man ko! Ah. Di man gani mi magrespeto hay atong buhi pas bidong. Oh. Karon na nung patay na siya. Unsa biyadis gunday? Ay, hilom dia! Ay. Gawa si Anan! Gunday. Hoy! Sige. Ha, musaka kung di ka manaw! Ayaw lagi patog ko lagi gunday. Ayaw pa niyo ulit yung Naldo. Delikado. Si Lola Gunday na. Mudo lagi kong Lola. Tinagin mo. Ikaw pakita sa mga tao. Panisulti ni Idiboy. Ay, ako may leader. Ako may leader. Uy, magbuot ako. Mudo kong Lola. Gimingaw si kay kong Lola. Ang bitan ni mo eh. Kung kipigaw ka, atuasin niyo. Ayaw din naman yan. Nyan na naman. Nagkita ni Binini. Patobo ka ni Mas Amo. Mga piti mo. Mutok ng Lola. Buwi ko ninyo. Buwi ko ba? Lola! Lola! Gunday, Lola! Naldo! Naldo kayo! Ay, pagkita sa mga tao! Naldo! Idiboy! Si Naldo! Bidyo sa mga tao! Ayaw lagi. Oy. Ayaw. Hayang na. Dayang na. Hayang nga nung kulitsiha kang animala ka. Sigihan man ko rin mong pugunggon, leche. Panapo. Eh, labda! Panapo. Bahalag unsa inyong makita niya. Di ko manapo. Ha? Unsaon naman ako na ron? Maglisod naman kong bangon ini, barog ini. Unsaon man rin ako ron, animal, leche. Oy, kinsa kang naglula na ko. Apo ta ka? Ako ni Lola, si Naldo. Ha? Si Naldo. Unsay si Naldo? Ikaw, si Naldo ka? Si Naldo ko, ang imong apo. Dali barog, Lola. Ay, hilom magdili ka, Naldo. Bata pa akong apo, pero ikaw, kaguwang na ni Mugnaong. Unsa? Bata pa, Naldo. Dili tiguang parehas na Ay, ako lagi ni Lola, si Naldo taon ko. Tiguan na ko naong, abot nga nun eh. Di kan sa bataw ako maagis ulit tao. Na dito ko katiguang ako naong. Pero ako ni Lola Gunday, ako taon ni si Naldo. Ako ni. Ala, ang imong naong, guwang na. Pero ang imong tingog, wa mausab ang imong tingog. Tingog yung Naldo. Ako lagi ni si Naldo, lagi ko Lola. Apo ko, Naldo. Lola, dali, Lola. Lola Gunday. Si Gunday na yung apot. Huwag na si Naldo, Anan. Nakita sila. Di ka masinado. Di ba kita sa mga tao? Diyan man siya diyan naging si Naldo, Anan. Tinoon kinagtaman mo. Diya ka na naisip mo. Lola Bidog. Sila rin mo pahimutay sa pagtupong ni mo, ha? Maghataglag ko kwarta sa itong mga silingan. Almati ba nag-imong haya, lo? Ayaw sa imong panaw. Ato na kulo. Kumagaw na ko, Anan. Nagtaman mo, Anan, Naldo. Diya ka na. Ato ko sa layo mo, Agi. Hindi na ko mo, Agi, sa tumagan. Uy, ko! Ayaw! Ang kinabuhig mo karong daw ka. Ang miyagi atong nasayran. Iboy, ug iyang gikuha ang armas nga mo'y paboritong gamiton ni Mundo. Gikan sa kampo sila si Raymond ug ang pulis nga si Malasarte. Gatod ni Raymond si Malasarte sa ila.
Apan sa pagsud ni Malasarte sa ilang pultahan, nakugang siya sa misugat kaniya. Ug karon mga higala, niya ang naing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Sa ugma mo, may ang nagbabag sa imong atubangan kong luyo. Oh, Anita, ngano? Gibatang yung baba. Kaya na magmurag pala sa dito. Oh, Mamatay hapon ka. kinsa ka. Usi mo tuyo. Namisa ka ba sa mambay? Kinsa ka. Ako, si Eddie Boy. Hindi ba? Ikaw si Eddie Boy? Anak ni Mundo Iswar. Ang gilang pag-uusong mga batanong tulisan. Ang barkada ni Naldo nga imong gipusil. Sige! Likad, ginawa, tagamtama ang naginutun mong hangin. Samtang naghiutas ka pa! Eddie Boy. Timan ininaw nga, malasakit. Timan ininaw nga! Kay mag-abot ratag usab sa impyerno! Wanay pa ating mong baba. Wanay kapusin mo kamot. Sige, singgit. Gaksangin mong bana. Basig mabuhi pa na. Bibay! Bibay! Raymond? Raymond, ang imong cellphone, may bagting. Raymond? Oh, Ang imong cellphone, to baga? si Malasarte mo ni. Anong nanuwag mo ni? Huwag mo may buntag. Hello, Malasarte. Sir Adolfo! Sir Adolfo, si Biboy! Si Biboy! Ha? Anita? Ngano, kung saan dito mo? Malasarte! Hi, yes, Biboy. Naara siya, sir. Naara nga akong bana. Patay na siya. Wala si Biboy, sir. Sakit kita mo Gisa kami og tao din sa bahay. Gigapos ko niya. Gibaatan na nga akong baba. Naghuwat siya mo abot si Biboy. Nagkakita ko sa imong paghatod ni Biboy, sir. Nakitaan ta mo stibtanan. Pero dili ko makasinggit. Gigapos ko. Gibaatan na nga akong baba. Huwag pagsaka ni Biboy. Pagsaka sa akong bahan nakita ko. Kadagahan niyo po sila si Biboy. Kinsa nagbuhat ni? Nakaila ko. Nisulti siya. Siya kuno si Eddie Boy. Eddie Boy. Eddie Boy. May katkat niya sa among bahay. Dito siya mo agi sila yung bahin sa kusina. Magluto na utak ko sa among panihapon. Pero kalit siya bito nga. O gidiritso ko niya gapos. O gibaatan na nga akong baba. Mahuwa ko makapangayong tabang. O si Biboy. Wala siya makagamit siyang arma, Sir Adolfo. Gidiritso siya po sila tong Eddie Boy. Humali yung mapatay ang akong bana, sir. Bisulti siya kasi ako no si Eddie Boy. Hugi ako nagipanimaho sa iyang higalangan na po sila ni Biboy. Malasarte. Ganong matukot ka man nga ikaw ang iyang napatay. Ngano man, Malasarte. Di ko ikaw mapasaylong, Eddie Boy.
Magkauban! Yan si Eddie Boy! Yan si Eddie Boy, dali! Dali siya! Eddie boy, kinsa man imong kauban? Ano nagdakag tao din sa atong taguanan? Kinsa na ituwana, Eddie boy? Tambali ang mong kauban. Bayaran ka na mo. Oh. Kinalo mo buhis, Naldo. Nakadungog ka? Buhiya nga mong kauban. Doktor ko, ug bator ko ang tanan ko tubos kumay mo. Pero ang Ginoo gyapon ang labaw na sayod. Kung mabuhi ba ang among tambalan o dili? Buhiya siya. Kay kung mamatay siya, di ka makagawa sinis na sanga, buhi! Oh, Eddie boy? Di may musugot ka mamatay ang among kauban. Kung mamatay siya, mamatay ka usab! oh, Ayaw kalimot sa kong sulti mo. Ayaw pagsulti ni bisan kinsang gidaat ka din. Ug mauni ang mutaganan. Kay kung masayaw ka, dili kay ikaw ang mamatay. Lakip ang tanang membro sa imong pamilya. ha? Timani, di ka na mukaway. Igo na tika ang gipatambal sa akong kauban. Pero kung masayaw ka, kaaway na tika. Ug dili kay ikaw rin akong patyon. Lakip ang imong asawang anak. Oo, isa ako. Di ko musulti ni bisan kinsa. Ilabi na gyud sa mga pulis. Ibutang ni si Muo. Bisan kamay, wa ko mahadlok mamatay. Musa di ko mahadlok na mapatay! Mana, ikaduha ka malasarte. Duha na katao ang akong napatay. Di pa ni mo. Mupatay pa ko kung mamatay si Naldo. Daghan pa kong patyo ninyo. Ug siguro onti ka, Adolfo. Daghan kag saan ako. Ikaw ang napatay sa manghod ni Papa Mundo. Ang ginganlag, barok. Ikaw pa yun ang nakaingon nga indutil si Papa. Ug imong sakop ang nakapusil na ito. Pusa, kung magkatubang ta, tamnan ko bala ang tipuok mong lawas. Andang ko bisag asa ibutang ini ka batay na ko. Basta mapatay lang tika, Adolfo. Ang binakong armas, oy! Ha? Ngayon ako ang armas ang imong ginada, ha? Wala ba ka mananghid na ako? Gidiritso na lang mo kuha. Ibaw ka do. Pinangga kay nako ng armasa. Dili ko gini ipagamit og lain. Kay nindot kay ni. Huwag gini palpak. Ug daghan na kay kong napatay ini. Ug ako rin ang ngayan nga mo gamit ini. Way lain! Binod ako. Makahimo pa man ko do. Gamiton pa na nako. Dili pa lang karon kay binhod paghihapon kayo ning tibuok na kong lawas, litse. Animal gyud dos, Adolfo. Siya'y nakaingon ini. Ambot kung sa'y bala nga gigamit atong animal pagpusil nako. Nga bisag uwat na ni. Pero oo. Murag di pa kita ko malihok nga akong lawas. Doon naman tingali hilo ang bala nga gigamit atong kuanggol nga nako. Pero do. Gamiton pra nako iniglagsik nako, ha? Mo ngayon naghilabti. Sa sunod nga imo ginahilabtan, unya di ka man hid nako. Ikaw mo'y pusilo na kung aning armasan tutuha ka. Nakanungo ka! Ay, buwag! Ini mo, gipusil mo kunin mo akong gibarugan. Ay, tatunto ay hanggaw. Dili pa ko makalukso, do. Maigo ko na o ilitse. Wa na'y mapili ninyo. Ma, Pulos na gid mo mga nautan. Nagparehas na mong amahan ng anak ko. Oh, Minda! Ma! Minda sa kaoy! Ma! Minda! Ma, giyubo ko kayo. Palait na ako.
Idiboy! Oh, ma, Dili na ko. Gikapoy na ko. Busa malayo. Dili. Iulit na ta ka. oh, ha? Sa iuli. Asa ko ni mo iuli, ma? Asa ko ni mo iuli! Ang kinabuhi mo karong dawga. Ang miagi atong nasayran. Nagdaog doktor si Idiboy sa lasang aron may mutambal ni Naldo ug iyang gibaharan nga kun musulti kini sa mga pulis sa ilang taguanan. Iya kining patyon lakip na ang tibuok pamilya niini. Misaad ang doktor nga buhaton ang tanan aron mabuhi si Naldo. Apan misamot ang problema ni Idiboy kay giubo og maayo si Minda nga iyang inahan. Ug miingon ang doktor nga dadon kini sa patag kay posible nga dunay diferensya ang baga niini. Unya kalit nga misinggit si Clintoy. Nagsulti nga ipaato dayon ni Idiboy si Naldo nga niadtong higayuna gibantayan ni Anan. Ug karon mga higala ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Bunga sa pagluin. Nako. Mamatay na ko. Dili ka mamatay, Naldo. Dili ka masagot sa Idiboy ka mabiyak ka na ako. Kitabalan ka na, di ba? Dagan at ang mag-injection sa doktor si mo. Mabuhi ka, Naldo. Nako, kaya. Paway na ko. Naldo! Naldo! Wala siya maglihog o wala sa siya matigog. Idiboy! Pagdali, Idiboy! Anan! Anan! Kinuko, kumusta sa Naldo, ha? Nakasulti siya, Idiboy, pero igo na lang siyang nanamilit. Oh, nanamilit siya? Oo, nanamilit siya. Papahuay na ko na siya kadili na niya kaya. O pagkauman, nipiyong na siya. O gawa na maglihog. Naldo, di ka mamatay. Di ka mabiya na mo. Natabala na ka! Di ka mamatay. Nagkabaos na ka. Patay ng pulis ng pusili mo! Idiboy. Patay na siya. Ipatay ko si Malasalte. Nakabaos ka na, Naldo. Likod ka, di ba? Likod ka! Likod ka. Ganito mga huyang ang mga matay, Naldo. Di ka mahimong mamatay. Nakadungo ka ba? Di ka mahimong mamatay! Naldo! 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 Ipadlis na ako sa batang pangpang. Ang nana mo ni Anan, Naldo o Idiboy. Likood pa, sa bato. Biduta ka mong tulog ka nga, hindi. Busa di mahimong mamatay si Naldo. Di siya mahimong mawa. Kung mamatay si Naldo, gugtun kong tibo kalimutan. Panagpa ko na. Dili kay si Malasalte lang. Daghang pulis ang ako tubahon. Og isunod ko sila pagpatay kang Adolfo. Naldo. Naldo. Di ko masugot. Importante ka, Naldo. Busa di ko masugot kung mabiya ka. Bisag pero milaming di mo kasi nawag. Pero importante siya. Siya ang importante nga tao sa akong kinabuhi. Busa, di mahimong mamatay si Naldo! Ha? Way bala sa arbas nga bilis siya lawas. Way ugat ng igo. Pusa na kasiguro kung luwas siya. Tinood ka, doktor. Kinahanglan siya nga timanon. Pero luwas siya sa peligro. Usubagyo ko. Upaulit ako. Daghan po pasyente nga timanon sa ospital. Ako alagaran. Ug labaw sa tanan. Nagasiguro kong nabala ka na kanako karoon akong pamilya. Pangutang buot. Papulian ako ninyo. Ayaw mo kabala ka. Ako isaad.
Di ko musulti ni bisan kinsa nga niya mo din magtago. O gida ako ni mo ni napita. Hinaot ka. Nakasabot ka sa kong gibuhat, doktor. Importante lang kayo na ako kinitawa na. Nagasabot ko. Gani, nakadaig ko sa imong pagkatao, Idiboy. Mao ka. Talagsaon kang higala. Nakita kong tinuod kang tao. Bisan paman og kriminal. Doktor Garing, Ayaw ka balaga. Huwag may bawa nga nagkailat. Una kaanhi ko sa iyong taguanan. Ipasalig ako ni mo. Huwag ayaw kalimot. Nagkinahanglan og doktor ang iyong inahan. Kaya dili ordinaryo ang iyong pagsigi og ubo. Nagsiguro ko niya na. Mung kinahanglang madaan siya sa ospital, aron masiguro ang iyong kaimtang. Kanang napita, walay posibleng agian og tao. Dili sa likod sa bahay. Usani sa inyong batayan. Yes, sir. Og matagad law. Ilabi na gyud og gabi. Magrobing mo sa tibuok palibot sa mong bahay, okay? Raymond? Raymond, nasibot di pasabot ini? Ganun na idak ang tao sa bahay. Silang mo bantayan mo, Adelsa. Unsa? Dili kong kumpiyansa. Kinahanglan nga maniguro kung luwas ka. Ha? Dili ko musugot nga ikaw ang sulod nga sakon ni atong Idiboy. Huwag ko makasabot si Munto mo, Raymond. Kaysa ba na ng mga tao nga imong gidadin sa ato? Mga pulis ba ka na sila? Di sila mga pulis. Ako sila mga bata. Ako silang gisuhulan aron mo bantay nimo. Ha? Mabantay na ako? Nga nung bantayan man ko? Di na tumatagan ang utok na itong Idiboy. Iyang gisaka ang bayan ni Malsarte. Dito mismo sa kaugalingon niyang panimay, patya si Malsarte. O posibleng ikaw ang sunod ang patyon, dili pa? Nasag-usig maayo sa inyong grupo, kanang AJ Boy Raymond. Iyang napatay ang imong body nga si Malsarte. Ug dako ang posibilidad nga ikaw ang iyang isunod. Basta dili ako ang anging bantayan kung dili ikaw, Raymond. Adelsa, Dili ako ang kaaway na Ediboy, kung dili ikaw. andam ko makigatubang niya bisag usang orasa. Di ko siya subukan. Mao ka na nahitabo ni Malasarte. Isog siya, di ba? Andam siyang maatubang sa tanang kriminal. Pero unsa nahitabo? Siya ang napatay. Adelsa, Ikaw ang magbantay sa imong kaugalingon, ug dili ako, Raymond. Dili kinahanglan mo gamit kag mga tao aron mo bantay na ako. ikaw ang importante nako, Adelsa. Di ko gusto nga gamiton ka sa kriminal aron mahimo kong huyang. Kung ikaw ang iyang hilabtan, kung ikaw ang iyang pasakitan sa akong mga kaway, mahimo kong huyang, Adelsa. Mawad-an kong kusog kung ikaw ang ilang gamiton. Raymond, Di ko musugot nga maangin ka sa among away, batok sa mga dautan. Musa kinahanglan nga makasiguro ko nga luwas ka. Aron magkapadayon ko sa komisyon nga mo ang pagkukod sa mga dautan, ang pagdakop na ng Idiboy, patay o buhi. Naldo, matod sa doktor. Luwas ka na. Di ka mamatay, Naldo. Huwag yapon makamat kung ubot si Naldo, Idiboy. Sige na si Piyong. Luya po niya lawas. Pero ang doktor may nagsulti na ko kinto nga luwas na si Naldo sa peligro. Ano ka ni si Naldo, no? Luwas naman ka ni. Anong umisimuli eh? Ay lang siya taduga kinto Pabuton talaga siya nga makamatngon ubot. Oh. Oh, usa na. Siya na ni Idiboy. Siya tumisingit. Oy, bida na. Kaum singgit man ka, oy. Di man ko mangunsa. Igo naman kung nimong namusong naligo ka sa pa. Pahawa niya ni mo, no? Kung di ka gustong pusilon, tika. Sige po sila. Kay pusilon sa tika. Oh. Nagtuo mong inutil na kong tinuod.
Hoy, buyag! Makahimo pa ko, oy! Bisag binhod pa kini akong lawas, pero makakablit pa kini akong pistula. Yan, saman. Gusto ka? Ha? Pinusilay ka, ha? Unsa na? Eddie Boy, bastos kaya si Raimundo, oh. Iya kong gibuto samtang naligo ko. Ah, anong imo man gibuhat? O nga luman! Suko kay ni boy! Gusto kang pinusilay ta, ha? Gusto ka, ha? Ayaw! Ang miyagi atong nasayran, gimanduan ni Mundo si Eddie Boy nga manulis na sila, kay wa na sila'y kwarta. O gimanduan pa niya si Eddie Boy nga kung mapatay og pulis, unahon pagpatay si Espiritu Raymond Adolfo, kay mao kini ang hipit nilang atraso. Apan atong higayon usab, opisyal nga gisangunan sa ilang labaw si Raymond pagpuhag sa grupo ni Mundo, o pagsikop ni Eddie Boy, patay man o buhi. Balik sa lasang, may tao nga giplanuhan sa grupo ni Eddie Boy nga mo'y ilang isunod nga tulison. O garon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Ang nagbabag sa imong atubangan o luyo. Kanang drug lord ni si Amadeo Kumul, ang atong tulison. Ha? Drug lord atong tulison ni Boy? Kadiliktado na eh. Na siya nagang mga tao di Boy. Kung kuya kung kita yung disgrasya. Mas nindot na. Way mga tao maangin. Kay pulos ta mga pinangitas palaod nga mag-away. Pero iti Boy, sugal mo ng imo. Anong ka na maging lusyon itong tulison nga namin sa yun? Hustos pa pamundo kinito eh. Kining ato trabaho, duwaray paingnan. Mamatay o mabuhi. Bisag dili pa drug lord ang atong tulison. Kung masugatan tas mga pulis, so matay nagyapon ta. Kung watay swerte, di ba? Oh, laki. Pero lahim ka ng maniguro tayo ni Boy. Na may dagang matulis ka delikado. Anong ato bang tuyuan ng mga delikado eh? May nalanik nito eh. Bisag daotan ta makahit mo tagbuhat nga makalipay sa uban. Ha? Kung kita mo matay, malipay mga tao, kay daotan ta. O kung si Amadeo sa pangato mapatay, malipay usab ang pamilyang maggupa tungod sa drogas. O, kwarta gikan sa dinautan ang ilang gipahimuslan. Busa ato na kwaon. Pulos kwarta gikan sa dinautan ang atong kwaon. Pulos ta mga dautan! Op, hindi po eh. Di ko ninyo dadon? Bilin ka. Delikado ang lakaw. Pero Eddie Boy, Kami ramang lakawanan. Bilin ka din eh. di mahimo. Kauban ko sa grupo, di ba? Busa di mahimong ibilin ko ninyo. Apil ka gyapos bahin sa among tinulisan kung bulampos may. Ay kabla ka. Di ang bahin ang akong giapas. Ang importante nako nga makatabang ko ninyo. Mo na itong sabot, di ba? Nga mataglakaw nato, kauban ang tadan. Arit kung doon ay problema, magtinabagay ta. O kung malampos ta, malampuson tang tadan. Basta, di ko musugot nga ibilin ko. Bukuyog ko bisan unsa ka delikado ang atong lakaw. Ligon ang grupo nga mo tulison. Usakin nilang drug lord. Ligon siya nga grupo. Kumplito sa armas. Kumplito sa mga tao kundi malason mi. Posible nga kami mo imahurot o kamatay. Drug lord? Oh, drug lord. Sa ako nang giniin. Delikado siya. Ligon. Basta di may mumukuyo ka. Musugot kong mamatay, Eddie Boy. Sa diyang miuban ko sa imong grupo, daanan akong gidawat ka mahimong usaning mga adlaw. Mamatay na ko. Grupo ta. Pusang kuyog ta bisan asa. Bisag unsay atong buhaton magkuyog ta. Busa di ko musugot nga inyo kong ibilin, Eddie Boy. Nagkinahanglan ni Musnaldo. Pati mo naman siya. Dili siya may mubiyaan. O ikay mo atiman niya. Gikinahanglan kang Naldo.
Elsa? Raymond? Ngano ka? Dili naman kahapit magkita. Oh, Dili naman kahapit mo pauli din sa ato, Raymond. sabta ko sa pagkakaroon na. Kinahanglan nga ako ni buhaton. Aron malikay ka sa peligro. Ah? Unsay buot pag ipasabot? Opisyal nga gisangon ako sa among labaw. Ang pagpuwag sa grupo ni Mondo Escobar. Ug gibati kong hangtod ka. Mamiligro na itong Idiboy. Nahibaw ko. Ako ang yang target. Naangilas Malasarte. Ug dili ko siya subukan. Hagit alang sa akong pagkapulis ang pagpatay ni Idiboy ni Malasarte. Ug mao ka ng tagsa ka na lang mo pauli din sa bahay, kay nahadlok ka. Wa ko mahadlok niya bisag gamay. Bisag ko sa orasan nga ikasugat ko kang tawana. Andam ko makikamatay niya. Makikamatay ko ng Idiboy. Raymond, Gusto kong adto may maging kwentros gawas. Aron dili ka maangin, Adelsa. Raymond, Please, sabta ko. Apil kini sa akong trabaho. Isip usa ka pulis. Panalipdan ang katawhan ug labaw sa tanan. Panalipdan ang akong pamilya. pero unsaon ni ba pagpanalipod na ako kung pirmi ko ni mo dyan? Ako ang ilang targeton ug dili ikaw. Ha? Kung ako permis bay, posible nga usan na ni mga lawa. Mukalit sila og saka dinhi. Aron tumbahon ko. Ug posible nga maangin ka. Raymond, Adelsa, please, sabta ko. Alang gini sa kaluwasan. Ay, kabala ka. Nihang ako mga tao nga akong ipabantay nimo. Ako, dili kay kunin mo ikauban sa pagkakaroon. Sa ako nang gingon, gusto kong adto mi mag-abot sa gawas niya tong Idiboy. Aron dili ka maangin sa among pagpinatyanay. Ginoo ko. Kumpleto na mga armas. Kumpito ta sa armas, Idiboy. Pero kuwag ta sa mga bala. Oh. Tekan tag mga bala sa mga bugbo mga armas. Pero sa mga tagas. Huwangan ta. Di kaya na importante. Ang mga tagas armas, ato rin ang gamiton kung gubat yun. Mugbo nga itong dadon. Mao na importante. Mao na una na itong gamiton. Ganong imo naman sa nang gilabtan ng akong armas. Mao na akong gamiton pa. Delikado ang mulakaw. Naka, litse. Ha, litse gigay ka, eh. Gingnata ka nga ako ng armas, ha? Dugay ka pang maggamit pa mong ako sa gamit, ani. Gamiton ko ning armasa o kay kablaka. Importanteng tao akong tumpahon ini. Kinsay inyong tulisol. May baho karapat. Oh, sige. Gamitan na. Pero maoy unang tumbaha si Adolfo, ha? Iknat ng kilay mo. Ikay gamit na akong armas. Pero siguro, ha? Nga imong matumba sa Adolfo. Patiyak ka ng pulis, ha? Oy, sino? Sino to? Ma! Manunsa ka. Ayaw tumana ang gisulti sa imong amahan. Dili ka agay makig-away na ng pulis kasi Adolfo. Ma, likay ka niya, Idiboy. Palayo niya ng pulis, ah. Palayo ni Sir Adolfo. Maminda. Ang kinabuhi mo karon daw gamit sa lawod. Ang miagi atong nasayran. Nahibong sila si Mundo og Idiboy sa reaksyon nga gipakita ni Minda pagkadungog niya sa ngan sa pulis nga si Adolfo. Apan miingon si Minda nga nahadlok siya na tingali si Idiboy ang mapatay sa mga pulis. Unya, andam na ang grupo ni Idiboy sa laing tulis nga ilang buhaton. Ug nagol si Anan nga dili makauban sa maong lakaw. Apan may gihangyo na usab kaniya ang samaran nga si Naldo. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. May bunaw nagbabag sa imong atubangan ug luyo. Ikaw rin nag-ingon, di ba? Ngakod ko haon ka sa Ginoo, mamatay gyud ka. Usat dili na ko muhawak ti mo. Total,
Mamatay naman ka. Bangas ka! Bawari gihapon. Kung hagganti ka, hindi naman ka mabuhi. Ayaw. Mamatay naman yun ka. Ayaw, ikaw ang hangyo si Matthew, anan. Di man magbalinawan akong kaagkon. Di na mo ihatag akong ipangayo. Mudya, sige na, agkin ako. Di nalagi ko. Kay dugay na kay ko. Dugay kay ko ni mo buhian. Kung hagganti ka, ukuban ako ni mo maayo. Ay, ha? Sa ngabil pa ko ni mo gihagkag maayo. Nakakita man gani si Eddie Boy. Ug nahibaw kung nagtuo siya nga. Naghawak yun ta. Di na, Naldoy. di na ko magdugay, anan. Maluoy ka taon, hagkin ako. Katapusan naman nila akong hangyon. Naldo, ayaw pag binuang ha. Ngayon biya ang doktor nga di ka na mamatay nga maluwas na kasi mong samad na unsa makaoy. Ginoo, lagi na hebaw, dili, doktor. Naldo, pilurat mo pinagbaayong imong mga mata, Naldo. Ginako, mani ang gipangayo. Di na. Oo, Naldo. Naldo, ayaw buhi ko. Ayaw kong gaksa. Buhi lagi ko. Sige na! Clintoy. Matyo mga Naldo! Anong gusto ba kayo kang bigyan ko yan, an? Sige lang. Ay, Clintoy, maumag ko na yung pirmi pangayoon ako. Magpahawak siya na ako, kay mamatay na ko na siya. Clintoy, tanawa si Naldo. Wala sa siya maglihog. Huwag naglurat ang iyang mga mata. Wala na! Mamatay na gitingali na siya, an! Ha? Eddie Boy, nakapahuay na sa dugbalik si Naldo. Luyag hapon kay siya. O, na rason nga di ka na mo doon. Eddie Boy. Unyang kadlaw mo biya na bilis kampo. Punduhan mo daan mo di ka. Nga butanan sa mga drug lord o sa mga bayar. Unha na mo sila dito. Mukuyog lagi ko. Ana? Kay way laing babae sa itong grupo. Magamit ko ni mo, Eddie Boy. Kikinahanglan ko ni mo, Eddie Boy. Mas nagkinahanglan si Naldo ni mo. Kanang imong gakos. Kanang imong hawk. Mao na makapalagsik niya. Nakabantay ko ni mo. Mura magkag nasuko na ako. Dili ka ingon ana, dili na ako. Bisan pirmi kang saputon. Bisan maglagot ka sa uban ta mga kauban. Pero kung kita ang magsulti, puutan ka. Bugnaw ka makigsulti na ako. Pero karon, singkahan na lang ko nimo. Tungkol kay gahi kago. Giingnan di ka bilin ka, di ka buobat sa mong lakaw, pero gahi kago. Nahibaw kong di na mao'y rason. Karon na na may tabong kasingkahan ako nimo. Sultihin ko kung gano'n naingon ka, anak. Way laing rason, anan. Di ko Mauna na. matuo, di ko matuo. Nakabantay kong di ka naganaan nga mo tagad na ako. Sukan niya nakitaan mi ni mo naghahok si Naldo. Diba? Diba mo ito'y sinugdanan niya, wak ka na'y maang tinagdan ako? Unsa man? Nagselos ka? Sa? Nagselos ka, no? Nagtuo kang may relasyon ni Sinaldo, no? Eddie Boy, wak mi relasyon. Nahitabo lang to kay mautoy iyang gipangayo. Wala ko magkabalibad kay Matthew naman ko na siya. O gano'ng magsilos ko? Okay, labot bisang mag-unsa mo. Wa ko magkunauna na. Ang atong grupo mo ay importante para nako. Ang atong pagkatulisan. O kung uyab mo, bahala mo. Wa ko'y labot! Eddie Boy! Do! Unsa mo ka? Nagsigam na imong mata. Unsa mo ka? Matay na gyud ka? Unsa mo ka, oy? Lagsik mo unta ka. Yung Matthew manung kagalit. Nampak ini Clintoy, oy. Do! Magit mula ka, ikapoy nagugutong. Sige, Unsa mo ka, Do? siga akong mata. Unsa mo ka, Do? Tili ka mayo?
Musugot ka, mamatay ka? Hinampak ni kanang dako. Sige, unong istorya. Mamatayin ka kung dayo Uy! ginutong ini. Murag di na ko makantos. Sakit nga akong mata. Sige, To! siga. Aldo, kung maon na mamatay man ka, may pagwala ka mo patambal ni Diboy. May pagnyutong lang ka. O di masuli mo. Hinampak dako din tawa na. Di na ko maantos sa gutong. Murag Pero- matiwas ko ini. Noon, hayahay kay ka. Manima kay himat yun ka. Pero, kahaw kag mainanan. Yay, wa ka magatikati kang do. Basig paliluya ka ba? Aram maghaw kang anan. Hawa na di hapit eh. Mitego ko lagi ka. Oh, puwi ka Laldo. Laldo, puwi day ka. Hapit eh. Nadi patay mo tingog. Aw, abi ako nagluya pa ka. Nagsimbi ka kalim. Matay kong inutong ni mo. Ikaw may makapatay na ako klintay. Hawa niya. Ha? Hawa niya, pite! Eddie boy. Eddie boy. Ano, may sunod ka din eh. Bahalag di ko di mo paminaon. Pero pasabton ti ka kung ano nahitabo to namo ni Naldo. Oh. Eddie boy, higala mi si Naldo. Ikaw mismo niingon nga buhato nato ang tanan nga mabuhi lang siya. Kay di ka mo sugot nga doon na pa'y usa nga mamatay nato, di ba? Ilabi na gyud si Naldo. Kay bisag ingon siya, ana. Pero pinangga na to siya. Di ba ikaw may nagsulti, ana? Oh. Importante si Naldo. Bisag kinsa niyo, importante para nako. Maong nabalaka ko ni Naldo, Eddie boy. Nagsige siya ingon nga mamatay na siya. Nga di na siya magdugay. Ug matod niya, mautoy katapusan niyang pangayoon nga magpahawak siya nako. Mautoy gihatag nako iyang gipangayo. Gusto na. Ug mautoy imo ming naabdan niya. Murag naghawak og dugay. Kay may paus man siya kahawak nako. Giukuban man nun ko niya og dugay kayo. Eddie boy, gusto unta kong mulikay. Ako unta siya gitukmod pero nahadlok man ko matandog ang iyang samad ug matiwasin noon siya. Mautong ako lang siyang gipasagdan. Mautong naabtan mi nimo nga naghawak og bayo. Murag di naman siya muhunong paghawak sa kong abil. Mautong Gusto na! Muna akong sukan mo. Kay mihangyos na ito ni mo nga muhawak siya kay mamatay na siya o nagpahawak ka sad. Sa ato pa musugot kang mamatay si Naldo? Wow, ta ka musugot! Kay dili mahimo mamatay si Naldo, gibalibaran mo untang iyang gihangyo ni mo. Kay giingnati ka nga di ko musugot nga mamatay siya. Uy, pagtuong nagsilos ko. Di na may tabo. Sa ako nag-iingon, wa ko'y labot ni sa mag-unsa mo. Ang atong grupo ang importante. Dili ang inyong relasyon ni Lando. wa lagi mi relasyon. Wala! Wa! Eddie boy! Anan! Oh! Oh! Kilidoy! Ato si Naldo, Eddie boy! Ngano ha? Doon na ako'y ikumpisal mo, Eddie boy. Sa ka na, Naldo. Hinaot ka makasabot ka ini. Ako, di ko gusto mo supak sa imong palaod. Sa taman. Di man kapugan ang mando sa kasing-kasing. Oh. Sultiante ka. Ngano ka, Naldo? Uyab na Miss Anan. Oh, unsa? Uyab mi. O ginaot nga di ka. Mapadool ni Anan ha. Abisagin sa ninyo. Ayaw padool kay ababuan kong pagkatao. Oh. Ako na sa Anan. Ipahibaw na sa tanantang kaoban, Eddie boy. Naldo! Ang kinabuhig mo karong daw gaon sa lawod. Ibanlas
Dili kaha makaguba sa ilang grupo ang mga kabuang nga gibuhat ni Naldo. Unsa man kahisang kuan niining kabalaka nga gipakita ni Minda. Sa higayon nga makadungog siya sa ngan ni SPO2 Raymond Adolfo. Mga higala atangi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa Kabangis. Gisuwat ni Ray Boris sa direksyon ni Jennifer Dato Minyusa. Dalit ka nato sa RMN Drama. May bulang nagbabag sa Ug muto ka listeners ang part 3 sa Luyo sa Kabangis, no? Nya balikon ako, pasensya ko kay mabantayan jud ninyo nga daghan og laktaw, no? Nya salamat kayo sa mga nakasabot, no? Nya kuan magtiwas ko basa sa inyong comment mga listeners day. Si Ludi Mejias, tulo ka heart, ana pala siya, iha din tulo ka comment, no? Ngayong gabi idol dyan, pa-shout out lang ko sa mga Mejias o Ababa family sa Cebu o taga Bohol. Naminaw sila o nasa Jeddah, si Rosan Pilosopo o Joji Pilosopo. Always po sila naminaw doon. Thank you and God bless you always. Salamat kay Ludi Mejias, no? Sa imong mga higala diya sa Mejias o Ababa family diya sa Cebu, no? O sa Bohol. Ug sa imong mga higala sa Jeddah nga si Rosan Pilosopo, Joji Pilosopo, no? Salamat kayo, Lodi Mejias, no? Sa imong mga higala, no? Sa imong mga pamilya diya sa Bohol ug Cebu. Napaday kay comment na nanapod ko'y bag-o paminawon dol ang Chico Malo. Salamat dol. Sa payan, Lodi Mejias, no? Salamat sa makanunayong pagpaminaw. Si John Al Villacastin, boss, salamat sa pag-upload sa part 5. Good health for me, boss. God bless you. Salamat kayo, John Al Villacastino. Salamat guys. Kanunay pagsunod o paminaw sa mga drama. Si Rika Stone, hi idol, naanap po bagong drama nga imong i-upload si Kumalo. Salamat kay idol na naanap po ko'y laing paminawon. Salamat sa way katapusang pag-upload. Mula dito kay ni Surrender. Salamat kay Rika Stone. Sa muhasab na pagpaminaw. Kutob sa Makaya. Upload yapon ka, no? Si Rinaldo Rustipicar, morning Lord, salamat, no? Morning, good evening, good may kadlawon, good morning, good afternoon. Dana ka nga ni. Salamat kay Rinaldo Rustipicar sa pagpaminaw. Merry Christmas, advance, Lord. Merry Christmas po, no? Advance. Rinaldo Rustipicar, happy naging Pasko. Ready na kumudawat sa inyong regalo. Ito mga kalisunod, no? Minjar, ha? Pwede siyang tinudoan. Bitaw. Pasko man, no? Araw ng pagbibigayan. Na si Regine Inardicido. Regine Inardicido. Dul upload po ang Aguilanto dul. Sinsya, no? Kay watay record aning Aguilando. Aguinaldo, no? Sinsya, mga kalisunod, no? Kay ako ganahan ko ni drama sa Albea, Aguilando. Katong bulawang agila ba sa una. Isugdag na ba nagkag sikil ng drama sa una. Problema lang kay pay uso cellphone sa una, wala ka record na. Kay kahoy pa itong among review sa una kalisinas. Muna nga wagi tayo na mahimo, no? Ning request ni Regine Inardicido. Pasensya kayo sa imo hang request. Si Shane Lopez Hilubos pa-upload po sa Sulod Inferno. Nice po na siya nga drama. Wala, pasensya, no? Dito ka-upload na, no? Kay i-upload na ni Radio Drama Bisaya, mga ka-listeners, no? Kanang Sulod Inferno sa Paraiso, no? Pasensya kayo, mga ka-listeners, sa ni Shane Lopez, no? Paminawa lang sa ilahan, mga ka-listeners, no? Ang maong drama. Sulod Inferno sa Paraiso. Nya si Richard Alburo nindot ni dramaha idol kay mura bitin iyang sinaligan. Salamat po Richard Alburo sa imong pagpaminaw sa sa Chico Malo. Nya si Annalyn Santari nindot ni nga drama lain na pod ning dramaha akong atangan. Salamat idol.
Salamat kay Annalyn Santarin po sa imuhang pag-atang o paminaw sa mga drama. Nya si Mihias Ludi, ilo idol dyan, nindot man di ay ning Chikumalo. Action drama man di ni, nindot pagsugod pa lang, nindot na dayon. Kung ads dol na times 2 pod sa oras mga tag-as pod. But anyway dol sa pagkakaroon ka na lang sang ads akong matabang nimo. Kay dili man ka muhatag sa imong Gcash. God bless you always idol dyan. And salamat kay Ludi, Mihias Ludi no. Si Mark Cortesano, Lamat Idol. Salamat po nimo. Mark Cortesanos po paminaw. Si Jean Ruiz, wow, uy, salamat kayo, Idol. God bless. Salamat po kayo, Jean Ruiz, no? Anong kanunay yung pagpaminaw. O si Lionel Galia. Bruno Dos, Dol. Action man sa to, basin na aka, Dol. Wala kita ng mga dramahan, no? Wata ka-record ng mga dramaha. Sinsa kayo mga kalisinas, katong mga dugay ng drama, wag ito'y kopya ba? Taon, pa may uso cellphone na itong panahon na. Nya si Puan Prince, nindot ni Chikumalo action po, hasta ang nanay Rosa, may pagka-action gamay nga makahilak. Magin, sayang, gawa ko kuha na ng dramaha, gasubay. Moto nga, wag ko kakuan ka kompleto sa akong episode ng nanay Rosa. Mga 49 ito ka episode. Nagkakulang. Kay wala ko magtagad ba itong panahon na kay naman ko yung nag-upload no? Sa Nanay Rosa. Si Biseng Sugilanon mo ito nga wala na ko magtagad. Si Nimalus Beans, salamat sa sumpay malingaw na po midiri idol dyan. Salamat po Nimalus Beans sa pagpaminaw. Si sa Pantas Vlog, shout out idol dyan, shout out mo sa Pantas Vlog. Salamat kasi mong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Si Jenny Oliverio, nice kayong istorya ay wait ko ang sunod na sumpay. Sana may download dayon. Salamat kay drama. Salamat po Jenny Oliverio no. Jadi ito makasumpay dayon kay puli-pulihon na ito edit ng mga drama no nga inyong isundan. Para mapatas ba. Puli-pulihon na ito edit. Nya si Annalyn Samson, halawaw na anak bag-o idol. Salamat kayo sa mga pag-upload always nimo. Idol amping o God bless you always nimo. Salamat kayo Annalyn Samson sa kanunay pagpaminaw. Si Rocky Vlog, ganahan kong drama lord. Salamat kayo Rocky Vlog. Marihata. Naghanta ganahan drama mga kalisinas no. Kay makalingaw kayo samtang na kay gibuhat ba. Na kay mga trabaho, malingaw ka. Minaw ka sa mga drama. Kung mo ito mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. God bless us all in advance. Merry Christmas.